ang atong espesyal nga bisita nga mausap ang atong spiritual director. Gibisita gyud ta dinhi dining atong gihimo nga grand market preaching. So atong i-welcome ang atong spiritual director, Reverend Father Darwin Gitgano. Palakpakan nato Ginoo. Mayong gabi na tong tanan. Dalaygo ng Ginoo. Amen. Init o gulan atong isangyaw ang kamatuoran. Amen. Napapakan na to si Pastor Darwin, no? Nga kaatbang ni Brad Marcelo Ahok. Alang sa mga wa masayod, ito si Brad Marcelo Ahok, usa to ka dili Katoliko, pero karon nibalik na sa Katoliko. Amen. Amen. O katong moderator, 15 years to nga pastor sa Saksi ni Jehovah. O karon dili nimbalhin, nibalik, nibalhin sa kamatuoran. Nga mao ang dili mabangbang nga simbahan nga gitukod sa ato Ginoo. Ato pagpakan ang simbahan nga tinuod, nga tinukod sa ato Ginoo. Christine. Before na to ihatag, nagbalikan mo ni mga pastor karon. Nagaw na man sila. Niya si pastor, ano ba siya? Willie. Pastor Willie nga willing kayo, no? Archie, nasik. Wala mo si Brad Archie. Tara, galit. Naotog ni mo lakaw. O dala. Gandam. May kay kalma na kay ni, no? Naa na jud niya ang Espiritu Santo, no? Kaya ato miyagi nagsingit-singit dito. Duda jud ko dito Espiritu Santo. Espiritu Santo to. Masindot jud ni nga naayo na to. Magpamantiay ta. Dili ta magsapaw-sapaw, di ba bro? Kay ang kamatuoran god makita na sa atong kinaiya og taras. Amen. Akong ipicturan katong gipangugatan jud ni Pastor Darwin nga nakapabor jud siya kuno. Kaya niya laging nabasa nga nagsimba tag Santo Niño. Akong sundan ha. Oh, ada pasal balik. Oh Jesus. Senior Santo Niño. Kinsay subject? Jesus. Si Senior Santo Niño. Libuyan Pamilya ni larawan ni Santo Niño, di ba? So, atong ay sa pastor, randay. Wa man ta din ni magtigpakay. Di man ni tigpakay ato di ba? Atong sundan siya. Kinsay subject? Ang larawan ba o si Senior Santo Niño? Hindi naman nato makita ang Santo Niño. Mo na nga. Oh, unya lagi. Relax na kaya nag-intro pa ko. No? Mga agresibo pre mga manuka ba? Manlabog dayon o bagani. Ang sultada. No? Relax lang, no? Oh Jesus, Senior Santo Niño. So ang subject ini ang Ginoo jud. Monta ko sa pagsimba, mahigugmaon o yamot. Nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan. O nagsimba kanimo. Kato pa, ang Santo Niño mismo ang ato gisimba dili ang larawan. O man yun nini, nagsimba kami sa imong larawan. Kay kanang imong larawan mao among Dios. So lahi tayo. Una nga, lagi, nagkadungog ko sa inyong tema. Ang labing nasayod sa pagtulunan sa simbahan ang mga pare, dili mga pastor. Kay lisod kaayo, nga ang pastor mutudlo natong Katoliko. Mayon nga ang isda mutudlo sa langgam unsaon paglupad. Lisod kaayo. Ang langgam mutudlo, ang isda mutudlo sa langgam unsaon paglupad. Unya ang langgam pod mutudlo sa isda unsaon paglangoy. Katawanan. Muna nga ni ang official teaching sa simbahan igsoong pastor. Sangay ra ba nako? Atong basahon ang Catechism of the Catholic Church 2132. Ningon dinhi, the honor paid to the sacred images is respectful veneration, not the adoration due to God alone. So kinahanglan ma-define natong duha ka term, veneration o adoration. Unsa man ang veneration? Pagrespeto sa mga balaang butang. Naaban na sa Biblia atong basahon sa Kaalam kapitulo 6 bersikulo 10. Ningon ang balaang kasulatan mga kaigsunan, kining mga balaang butang, tanawan ninyo ha? Plural. Mga balaang o sa ingon ni Solomon, kining mga balaang butang
Team Marian. Kung inyo kining tagtagdon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Unsa to? Kining mga balaang butang nga naa sa simbahan, kung inyo kining atimanon, isipon kamo nga mga balaan usab. O nang kitang Katoliko, atong giatiman ang mga balaang butang nga nasud sa tong simbahan kay pinaagi niini pagkaisipon kita nga balaan. Ya padayon ta ha. Kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton kamo nining pagtulon-ana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Grabe day no? Delikado ni magbuak-buak o bang larawan. Nga naman, mahimong kaaway sa Ginoo. Niya din sa Salmo 74, atong basahon, 74, unong ngadto sa ningon dinhi sa size. Nilumpag nila nanulod sa imong templo ang akong mga kaaway sa Salmo 74. Sunod na mga kaaway ang Ginoo. Nanunod sila sa templo sa Ginoo. Kung sa may dala sa mga kaaway sa Ginoo, o gilumpag nila pinaagi pinagdag at sa martilyo. Oy, ang kaaway sa Ginoo nagdaog at sa og martilyo o ilang gilumpag ang kahoy nga may dibuho. Isa man ang kahoy nga may dibuho, sacred images. Unsa gida sa kaaway sa Ginoo, nagdag at sa nagdag martilyo, kinsa may nagbukpok, kinsa may nagdukmok sa itong mga sagradong larawan. Karong panahon na, Arche. Katoliko ba? Dili. O niya na. Relax lang. O dili lang ka na. Order. Naatay tayo nga I-allocate sa open forum. sa open forum. O, di pa man ni open forum. Atong irespeto ang atong spiritual director sa iyang Hadlok mo sa say. Ginumpag ko. huwag sa huwag. O niya, sila bitaw magwali ay open forum. Pagka-anindot ini atong wali din kay dunay open forum. Nila close forum. Kini ato pagkahayahay niyo ninyo. Nya ay nalgi open forum. Usa manang Wata. oh pag-abot na. Bangga na yan. Bangga pa na yun. Mabangga jud ka na. Nya padayon ta. Ona nga, amo man yung programa mga Archie, mo sunod jud ka. Ayaw paghimog balaod imo. Kay, kunya padayon ta, gisunog nila ang imong templo o gipanamasamasan nila ang imong Pinoy-anan. Iguguba nila ang tanan. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Unsa kuno? Nangahanaw ang ilang balaan nga mga simbolo. Unang mga kaigsunan ko, naglakaw na. Santiago 4-7, Suki ang yawa, kay mudagan sila. Una na. Order. Wala. According to Father, doon na tayo allotment sa open forum. Ay sa mo pang lakaw, pinangga. Ang mainit mo kayo ni nagtuon sa balaang kasulatan. Duda man taon sa gitunan lindo ha. Nga di man ka paabot. Doon na lagi allocate na to ng open forum. Nag-intro pa pang nagka-teksto. Wala kayo pang lakaw. Gaan lagi mga panahon. Mao pa gigaan at may pa si Pastor Darwin, panguli na lang mo kay. Wa may magkinahanglan sa mga tao nga close-minded. Amen? Pagpangga na to si Pastor kay nagpaabot yun. Patience is virtue. Way mga pasensya. Yung mga pastor ba yun? Paita, mga membro, pamalik mo sa Katoliko eh. Tumuon ni mga membro ninyo eh. Mga leader ninyo nga way pasensya. No? Gusto lang sila ipaminawon o niya dili mamati. Tama mo na. Manang panguli na mo. Wa mi mawili ninyo. Papaka na to si Pastor Darwin.
Matanon pa, o niya, pailubon, pasensyado. Kung ay tinuon niya, gigiyahas, Ginoo. Baw ning duha, isa kaya naghiyaan eh. Muna nga, tarawa ha, nangahanaw ang tanan namong mga balaang simbolo. So sa templos Ginoo, doon na yung mga balaang simbolo dito. Muna nga, ang atong simbahan, napuno jog mga balaan nga larawan. Amen? So klarohon na to, wata magsimba sa larawan, isip Diyos. Nagtahod lang ta, isip sila balaan nga mga butang nga naa sa ato simbahan. Wala to sila isipang nga Diyos, kundi ato silang gitahod. Sama, na doon larawan si Pastor Darwin, di na to kunison, atong tahoron. Amen? Nakaroon kay si Pastor Darwin may nagpaabot, ang duha, ang resibo man kayo, may pasensya. No? Wala nga ito paminawon si Pastor Darwin sa pangutana. Okay, itong gusto ko mangutana. Hindi mawili ang mga tao nga may pasensya. Okay? Kay high gani ang atong emotion, low ang atong intelligence. Kung sa to? Kung high ang atong emotion, low ang atong intelligence. Muna di na mamati. Pero ganis Darwin noon, Pastor Darwin, sa ngayon ako, dako-dako nag-intelligence. Okay, Pastor Darwin, ito, moderator? Okay. So, mangutangan ko sangay. Mangutangan ako ni mo sangay. So, mangutangan ako ni mo sangay. Dili lang ni sa revolto ha, kay nagdebate naman. May ganina ni Juan, bro, look up pa. Look up pa na siya. Ang akong pangutangan ni sangay, sa 10%, kayo yung mangdaot kung ganyan ang 10%. Kinsa man ang kawatan, ang dili maghatag sa 10% o ang maghatag, kinsa ang kawatan? Okay, una, ano nag-isot naman ng 10%. Paborito. Abelio, puro lang yun ni Korta ilaha. Kaya yun man si Kristo, unsay naa sa inyong kasing-kasing mo na inyong isulti. So, ang tanong na yun, isutan na ni mga pinangga atong isuot, 10% radyot. Ilo may test. Wala nga, Pastor, dili na to bugson ang mga tao. Kung muhatag sila, ikan silang kasing-kasing, labing maayo. Unya, kung mo na gamiton ang Old Testament, yun na may bagpo. Nya paagi ni San Pablo. Nya kinahanglan, muhatag ka mo base sa gugma. Kaya sa 1 Corinto 16:2, kaya hatag sila, mas dako-dako pa na, kaysa 10%, kilikan man sa gugma, muhatag di ka gamay. Muna nga kinahanglan, base na sa gugma, Pastor, pero nanong sige hisgot og 10%, o nanong sige mo highlight ang 10%. Ang ato ani pagpangalaga di hisgot og 10%. Panginabuhi rin, panginabuhi. Disod kay na kay sa atong miaging adlaw gi-accuse sa nila nga ang warta ang mga pare. Duwa na mo yung kadungog sa mga pare nga ningon ang mga pastor ng warta. Jud. Buutan jud kay nga atong mga pare ba? Dili jud magbinuang o magtumok-tumok sa atong mga pinangga na igsuon. Kunang nagpastor Darwin, di ba ta si kisgot anang 10%? Ang atong idubli ang atong gugma sa katawhan sa Dios, aron idubli sa ilang pagigugma sa ilang kaparian o sa ilang pastor. Dili na to dublihon ng pag-explain ng 10%. Pastor, Budlay? Next question sangay. Panumat, patanggal lang yung ilong. Gusto itong pahayag, bro? Ilawag na. Next question sangay. Kaya ba yun ni mong tubagon akong pangutana or dito yun mo kaya kay di man ka mo topic ang 10%? Nagtubag ako, Pastor. Nga, balakod yun na sa Ginoo sa Old Testament. Huwag na mo sumpak niya na. Pero, anong sige mo tag-highlight? Magduda naman ang tag-sige tag-highlight og 10%. Pero magmingon ko, mga Katoliko, kada simba na to ha, kada misa na to, kinanglan ha, muhatag mo 10%. Sa tao, masabtas mga tao nga, hining parian ni naong dyan kwarta ni oy, sila gisgot og 10%. Muna nga, Pastor Budlay, what ay sumpak na? Kung muhatag ang mga tao 10%, well and good.
Ya kung di sad mohatag, ito po ta mamulbos nga gikawatan ninyo ang Dios. Kay wa man ko hatag sa 10%. Murag pangwarta. Una nga ang mahitabo ana gigamit na nato ang pulong sa Dios para mudako ato bulsa, pastor. Next question sangay. Imo ni uyunan ang among doktrina nga kanang paghatag di ay biblical na sa 10% biblical na. O kung naminaw ka sa kong tubag, itubag na nako. Nyawa tay supak na na. Pero dili na nato i-highlight kanunay. Kinaw na sapi ana. O na nga mas maayo pa nga itong idoble ang itong paghimog charitable institution. Magtukod tag mga scholarship program. Pagtabang na to sa mga kabos. Sa mga nanginahanglan, pagpagkaon sa mga pobre. Kaysa sige nag-disco 10% para raman as pastor. Uy. Gandumog bagunong pare isiyog. Hoy, 10% ha! Sigit kalawat sa lawas ni Kristo wa pa juga muhog sa 10%. Agoy! 10%. Naman, lang natagwarta ana. Ang atong i-highlight ang mga charitable na institution na to. Dunay mga ang simbahan karon, ang atong parokya, dunay gipagtabangan ng mga scholars. Dali. Pero wala na to ipasundayag sa mga tao. Isa ko sa maningil og 10%. Kung dunay katolikong mahatag 10%, wala na to. Amen. But ibalik pa lagi ni. Relax na ka. Susunod pa, susunod. Gusto na to entertainer. Dili ka magpadaan sa tantrum. Sa tulig ka. Nahuman, wapa nahuman siguro. Sige bro. Ikisunod. Inaguman ba? Ikisunod lagi. 5 minutes. Inaguman. Yan na lang yung utana. Okay, hindi sa lang yung Ay. Para mailhan yun, Reverend Darwin, nga isog ka, tinood ka nga pare. Tag 5 minutes ta o 10 minutes ta, akong pamatudaan. Nga kamong mga Katoliko, nagsimbag matog kahoy. Nga inyong ilan ang mga tao. O niya, palugipod nga balganan nga wala. O dili tinood, musungol pa ka. Akong pamutadaan, nga kamong mga pare, naglimpong o nagtikas o nagbakak sa mga tao kay inyong ipasimbag batog kahoy. Now 10%. Imo po pamatudaan na wala. Musukol pa ka. Tag 5 minutes or tag 10 minutes igsoon. Aron makita kung kinsay nagsulti sa kamaturan. Ayun ang pangutana. Una, pinanggang igsuon, open forum ni dili debate. So, muna nga, pangutan na lang. So, ang iyang pangutan na, nagsimba puno ta o nagsimba puno ta o ribulto, nagsimba puno ta Tambagi anak, kahoy. tambagi ang amahan. Ako nang ibasa ang Catechism of the Catholic Church. We do not Tambagi ang amahan. worship as God, but we honor them. Irespeto ta kay balaan man ang butang. Ako ibasa Wow, kanina, kasabot yun. kaalang sa SGS, ang respeto sa balaang butang mahimong santos, mahimong balaan. Wala nagrespeto ta karon. So, karon di ta magdebate. Okay. So Pangutan na lang. Simutan ako. Oh, maghimo mo siya ruling nga di pa niya program. Mao lagi. Sige. Lagon ra ba ka ko nang tala Sige, mo? pangutan na, Pastor. Pastor Archie Arnides. Soldiers of Christ. Okay. Atong pangutana. Oh, nibalik. Una, nag-ingon ang Habakuk 2:18. Kubati ka gra, kubati. Unsay kapuslanan sa mga linilok nga mga ribulto nga mga larawan nga mga binuhat sa kamot sa tawo, lata, bato ug kahoy nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Pangutana, inyong ribulto nagsulti ba tinuod sa mga tao o wala? Okay, ato sundan. Ang teksto, hindi na iman. Habakuk, ako ba 2:18. Di ato sundan, ato pinanggap, nagsuon din sa kong utubag dayon, kaya atong tubagon, o atong basahon ang iyang teksto. Habakuk 2:18, basta na. Kana ba, relax ra. Ayaw minad-adadaan ng inyong tantong-tantong, hindi may madana. Di mo may manginanglan man dyan, kung mulakaw mo. Okay. Ato basahon na. Basak pa ni ron. Ano yun? Basak pa ni. Hindi baka ko nun, no? Habakuk 2. Okay, ang usa maglungag na kuno siya. Ibalik day. Habakuk 2:18. Oh, unsay kapuslanan sa Dios nga gibuhat lamang sa tao. Tinugdan kini sa mga baka nganong saligan man sa tao ang amang nga Diyos nga iya rang binuhat. Okay? So unsay gibutang dinhi?
Diyos. Diyos, Dili larawan sa santos. Okay. So, kuningon pa din ni Pastor Ache, nga ayaw ka mo paghimo sa larawan sa mga santos, santo ka. Ya amang mana. Unya, o lagi, naabay larawan mo sulti. So, na imong larawan, Diyos, sada, hindi mo sulti. Inyo ribulto riban mo sulti. O, niya ka na imong larawan, musulti na. O dire, ikaw muna siya. Kada sa imong larawan, musulti na. O dire, ano O, bakakon, sada, basa mo. Ano nag-ampo man mana. Yan ang pa yung itaso. Bakit ang Sige lang. yung tato? Kalma naman, kalma na. Ano pato? Tigas. Ano ya bola sige sige. O, si Jesus! Ako pangutuna. Eh, Oh, si Jesus Christ! Ini si Jesus Christ! Jesus Christ! Okay Ya, ha. ang pakutan na ha? Okay. Halawa ha? Nasa? Oy, karon, pakutan na! Matod mo din sa 18, kung sa may kapuslanan nimo nga Diyos, binuhat lamang sa tao. So kini, binuhat mo ni sa tao. Si Kristo. Karon pakutan na. Meron pa ko pinangga nga pastor. Okay. Nga naaman ni kay Diyos diha. Nakasupak ka nini. Dapat ato ng baon. Ikson, sa una, wala pa ko nagbasag Biblia. Wala akong ipatik dire. Pero sa diha sa Roma 1:22-25 nga ako nabasahan. Aminaw mo mga Katoliko nga Romano. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Nga naman, ino sa San Pablo, imbes himayaon nila ang Diyos na mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, mao na nagihimaya nila ang mga binuhang sa kamot sa tao. 24, apan gipasagdan na lang sila sa Diyos diya sa mangilaad nga gitingwa sa ilang kaugalingon. 25, kaya ang kamatuoran may tungod sa Diyos, ilang gipulihan o bakak ang kamaturan o may ilang gipalabi o gisimba o gilagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo nga unta ang mabubuhat nga maunta ang angay daygon hangtod sa kanturan. Amen. Ganon, inyong ripulto, nganong naghimaya mo ni Maria, pakita ako sa Biblia nga himayaon o simbahon si Maria nga nagingon man si Kristo sa Lucas 4:8, giingnan niya si Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos o siya lamang ang alagari. Apan inyong gipaalagan ang mga tao sa mga batok, mga kahoy. Soon, ilaot pangutan, soon. Ako pangutana. Si Maria nga batok kahoy, binuhat sa kamot sa tao, dili. Salamat kayo. Mapi lagi ka na kay na kay tato. Ang delikado ni nangatake niya na tato. O niya, si Jesus Christ sa dyan. Na, at magpaka ng Ginoo. Hindi lagi matuis. Na mismo, pastor na siya, doon na pa'y imahin ni Jesus Christ na sa iyong braso. No? Kung gusto niyo siya, iyan ang ipalangkat. Pero hang, Diyos doon na. Matod pa niya. Muna nga, kinahanglan niya ng langkaton. Parang, hindi siya maigo siyang kaugalingong panabot. Kaya ang iyang kaugalingong panabot, bawal jud ang larawan. Yung saon na rin ang tubod. Yan niamas yung lawas. Ang ato, labaw ba ni? Kinaamas yung lawas. Larawan jud sa atong Ginoong Jesucristo. So, base sa iyang pagsabot, siya rin ang pagsabot sa iyang kaugalingong pagpagay. Amen? Wapa ko ilaman ka rin panahon na. May kato ha? Patagon sa natutulong kada pangutana. Yan si Maria kuno, imagine naman ni Maria itaon ng atong gihimo. Pero ang tinuod nga atong gisimba o gipasidunggan, dili nang larawan. Ang term na veneration, pagrespeto, dili pagsimba isip Diyos. Atong yung teksto nga igamit, Diyos na to. Meaning, ang larawan, giisip nga Diyos. Munang nahimong Diyos. Si Maria, na may Katoliko nga nagatubang sa larawan ni Maria mingon, ikaw Maria ha, Diyos ka nako. Naawa. Muna kung naan man gani, ang paklok ng Katoliko ha. Oh. Muna nga wa, Diyo'y Katoliko nga butan. Yang mo atubang sa larawan ni Maria mingon, Maria, ikaw ako Diyos. Sa Isaias
mo na atong basahon na ang Isaias 44:16. Nga naghimo sila ribulto o paghimo nila sa ribulto, ilang gisimba ang ribulto ug ningon sila sa ribulto, luwasa ako kay ikaw ang akong Dios. Unsa ang nasuwat sa Isaias 44:16? Naghimo sila larawan ug nagkatubang sila sa larawan. Ug ang ilang gisulti, luwasa ako kay ikaw ang akong Dios. Ang ilang larawan mao ang Dios. Pero kita Katoliko, ang atong Dios dili ang larawan. Unsa may itong pagampo, amahan namo sa sumbay. Nasa langit. Naa ka sa mga langit. Wa sabi mo, amahan namo, naa ka sa larawan. Anaa sa mga langit. Busa ang mga teksto nga gigamit sa to pinangga nga pastor. Na mismo siya nakasupak siyang pagsabot kay na siya larawan o tato sa iyang braso. O Unang dili na makargas Katoliko kaya larawas Katoliko dili Dios Dios. Larawan sa mga balaan o sa kaalam sa Jess ang nag-atiman sa mga butang balaan paga isipon nga balaan. Busa kita mga Katoliko, bless kita. Kay kitang kitaray nag-atiman sa mga butang balaan. O ang nag-atiman sa butang balaan paga isipon nga. Busa to? Paga isipon nga. Unang daghang mga santos sa Katoliko. Ya sige sila pagbuak sa mga larawan. Mga bright mo, Mga si Soldiers of Christ, mga butan man eh. Luway na santos, luway na balaan. Kaya sige lagi bugal-bugal sa mga balaang butang. Na may Biblia na, Kristo na, kaalam, science, yes. O karon kay kasi Willie na si Pastor Willie na po. Di mo kami kabaila, Brad? Pela. Tinawan. Hindi na lang importante. Ay, importante na. Importante na. Hindi ka Katoliko. Di mo tanar ako. Mo tanar mga Katoliko ka, di? As moderator sa atong role, kinahanglan masulti ka sa imong personal name, kung sa imong religion o tinuuhan, then mo proceed ka sa imong question kay para may idea si Father sa pagtubag sa imong pagkakalo. So, simple naman na. Okay. Manggol ko, Katoliko. man mo tanar ta ko no Father unsa may imong kanang giisip ni Maria tao or Dios? Si Maria tao. Wa man official teaching si man nga si Maria Diyos. Si Archie, kay sulod Sa ato pa way kahom Dios si Maria kay tao ra siya. Siya giingol man siya giingko para matao ang Dios kasi sa Kristo wa Nagpabili ng galing sa kalibutan na naman siya. So mo pasabot tao ra Dios si Maria na moy mo ba. Ikaduha punta na. Sa Lucas dire. Ningon mga Exodus 24 o Deuteronomio 5:7 nga ang pagluhod, pagsamba. Ang muluhod doon, pagsamba pra ng itim na Nazareno. Halos, kaguot ang mga tao kay aron na makahilaw mga nang itumon nga ribulto pero dili yun ang naong ni Jesus Christ. Why nakaibaw ko sa hinaw niya? Uy, Ingo man doon ang Deuteronomio 5:7 nga bawal yun ang muluhod. ako sa'yo. Karon kinsa may ang tuhuan karon ang Dios o ikaw unsay imong tuba? Una, si Mama Mary, tao Diyos. Wa man ta magtudlo nga si Mama Mary Diyos. Yan lalong nahimo siyang kabaangin sa tong kaluwasan. Sa 1 Pedro 1:19, Brad, naluwas kita sa bililhong dugo ni Kristo. So unsay nakaluwas na to? Ang bililhong dugo ni Kristo. Nya di magdugo si Kristo. Pedro 2:14, maingon nga nakaambit kita sa unodong dugo sa pagilikanan, mauusap si Kristo. Diilig dugo si Kristo ni Maria. Nya kinsay nakaluwas na to? Ang dugo ni Kristo nagikan ni Maria. Ato bakbakan si Mama Mary. Yan ka to ha, dapat matay ipasumpay, Brad Joseph. Nga lingon kang ang inyong pagluhod, ang inyong pagluhod sa larawan, pagsimba na. Sa Josue Science, City Science, si Josue nihapa atubangan sa arkas kasabutan. Hapa, Jod. Oh,
Sa utso, ningon na Ginoo barog. Kaya ang katawhan maoy nakasala. Dili ang pagluhod ni Josue ang sayop. Ang katawhan ay nakasala. Oh, ayun lagi sa tinis pa ito. Si Miluya. Di ba si Brad Joseph pa yung una? Kuna nga, ato ba nang ibasa ang Biblia? Ang ilang kay Diman, ipatindog si Josue, kaya naman, ang dapat mo pa, dili si Josue. Ang katawhan, kay sila'y nakasa, dili ikaw. Di ba? Muna nga, nihapa si Josue ato bangas arkas kasabutan. Labaw ka na luhod, kining amo luhod ra. Nya kanang arkas kasabutan sa Exodo 25, 17, ngatos 22, anaa ang pinulit nga larawan sa anghel. Nihapa siya. At labaw pa sa pagluhod, bro. Oh, muna nga, katong mismo, huwag ibadlo. Yung sa tindog, kaya ang katawhan ang nakasa. Dili ikaw dapat buluhod, kundi ang katawhan. Muna context. Muna nga mismo, ang propeta sa Diyos, nihapa at tubangan sa larawan sa Diyos. At sa larawan sa anghel. 5:14. Sa Ezekiel 25, 22, ningon ang Ginoo, kining arkas kasabutan, yan ang larawan sa mga anghel dinhi, makikita ako ninyo. Kato pa, muampo sila sa Niyawe, mag-atubang sa sagrado nga larawan. So very biblical. Kasi naghimo anak, mga sagrado larawan man ang niya na to. Munang kita'y nakatuman anak. Dili ang mga nangga na itong isuon. Kaya karon be, doon na ba mo ilarawan niya isang papo na las anghel sa inyong simbahan? Doon na wa? Doon na bro? Awal lagi nang Aggressive. Dili, nagpahimo mo na Ginoo. Ang Ginoo man mismo yung nagpahimo. sure ba to sa kuan? Sige, decoration. Sakyan ka na ko. Ang inyong simbahan doon na may decorations mga anghel. Yes or no? Simbahan lagi ang Diyos sa espiritu. Si Miluya. Huwag ko mamuntahan na kung sa'yo simbahon. Ako mamuntahan na yung decoration, yung angkor na kang decoration. So ako mamuntahan na karoon, sakyan ka na ko. Nagkaroon kay okay maka-decoration niya eh. Siya yung simbahan, doon na po yung decoration mga anghel. Yes or no? Alasyon man to sa kuan sa sulatan man itong Saan to pa yun eh, mo ngayon yung decoration. Pero ang inyong simbahan nun, white decoration. Ganun bawal ba? Pag-decorate ka na eh. Okay, susunod ko. Last ko na. Asa kay puli na to. Gusto mo tinuha ni mo? Karang iso man tong giangkon nga Katoliko ang gihimo ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia nga naay Katoliko, bisag Katoliko man lang. Okay, salamat kayo. Nasa Mateo 16:18. Ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Bisan ang nangaan si Pedro dili makapukan niini. Wa nga nilina. Una nga, kinsay unang leader? Si San Pedro. Nya sa man gilubong San Pedro dito sa St. Peter's Square. Munang tua dito ang atong Santo Papa hangtod karon. Way laing simbahan nga gilubngan ni San Pedro ang Basilika ni San Pedro. Asa man gilubong si Felix Manalo dito sa simbahan sa Iglesia ni Cristo, kay Iglesia ni Cristo man siya. So, sa lubong ng daan, lamang nata. Kay tuaman amang nakalto man jud ko dito. Pag mao ni ang altar sa Basilika mga kaigsunan dito sa St. Peter's Square, St. Peter's Basilica, maning altar niya, dinaog mis ubos. Ubos sa altar, tua dito ang mga bukog ni San Pedro. Original 1611. So, alita sa King James Version, mabasa pa. Salamat, Brad Paul. Sa John chapter 3, gusto mo sila mabasa, ito ni sakyan. Yung kining version na, 1611. 1611. Kining 1611 na King James Version, only authorized version sa mga Protestante. Okay? Favorite. Favorite din nila. Atong basahon ko na ba? John chapter 3, verse 1. Okay. He warned them not to believe all teachers who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Catholic faith. And by many reasons, exhort to brotherly advice. Naman lagi bro. Basta na to sa ilang version ya? Ay kayo nasa ba? Okay. Before si Pastor Willie, pasalamat ko daan ni Pastor Archie nya naglamit ta din
o si Brad Joseph, o si Pastor Darwin. O niya po si Pastor Willie. Na willing kayo, namamata na. Pwede, ibalik po. Ikaw na. Ang pangutana ko eh, sumpay yun eh sa may agi nga, di ba? Ako dito, nga, di na ihatang niya mikropono ko ha. Ay, pagkapare, ano man itong ako pangutana? Pero ako na ako pangutana. Ako pangutana mo niya, kaya imo magilitok ganiha, nga daghan katoliko, wa magsunod, mo na nga daghan katolikong way buot. Kinit tanan mga way buot na eh. O iswit inatang itong imong gisulti. Ikaw na siguro. Ikaw na Una, ang ingon ako nga kuan katong moisip sa larawan nga Diyos. Manaminaw siya pero katong nga ang pinakaway buot katong ibalhin nga wa kasabot. Paminaw lagi. Dili kay paminaw, pamati jud. Kay naminaw naman eh, wa mamati. Muna kinahanglan. Ang ipasabot na ko ato, katong Katoliko nga isipon niya ang larawan ni Maria, Diyos. Wa na ibuot. Kaya katong ni Banes Katoliko nga wa kasabot, napapot tong wa ibuot. Muna nga, bisan kini mga Katoliko, wa pagkatugkad silang pagkakatoliko, pero nagpabilin silang Katoliko, muna nilaygon kayo. Amen? Ano sila pangutan na, Pastor? Si Miluya. Ikan bagay straight inatang ko to. Straight in the town. Straight in the town. Kay agi, kabahin pare nito. Ang imo karong pagkapare, kaya nasunod man ako na yung mga vlogger. Lisod ning makig-away ka nga di akas kalibutan nga puro yawa gapuyo. Grabe po, yawa. Hilom na mo. Apil di ka yawa. Hilom na mo. Apil yawa. Akong pangutana, kanang imong pagkapare, asa man na siya na laray Melchizedek. kang Melchizedek, kang Levi, kang Aaron, kang Huda, Dili kang Willie. o kang Willie. asa man na siya na laray. Okay, liputat laray sa pastor ni Pastor Willie. Ibang ko ba maniiha? Magkuha ba mang tanduay anay? Og Ajinomoto. Wala nga. Isa nga. Ikaw ba tiro buwakan jud mo? Ikaw galing pod, no? Ni-reply ra buta nimo ba? Ya, asa ato pagkapari gikan jud ni Kristo. No? Walang itukod niya ay ang pagkapari panahon sa Lucas 22:19 nga pagtukod niya sa sakramento sa Eucharistia, sa Santo sa Misa. Lingon din siya sa mga apostoles, do this in memory of me. Yan sa Hebrew 3:1, si Kristo ang Pangulong Pari. Size 20. Yan sa Galas, sa Pinadayag 1:6, kita gitawag aron mag-alagad isip pare sa Ginoo. Yan sa Pinadayag 1:6. So sa pangutana, dili talaray nila ni Moses, kaya doon na may bagong pagkapari, na muna ang pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo. Laray ni Kristo. Ano, Kristiyano? Yangkon man niya. Nga dito laray ni Kristo ang iyang pagkapare. Dili enjoy. Isa buwa siya, eskwela dito sa Jerusalem ha. Kung man eskwela sa Roma, di rin eskwela. Kan, ikadaw pangutan na, giangkon man niya, nga laray siya ni Kristo. Kung makabasa ko ang bersikulo sa Biblia, na wala itubyan ni Kristo ni bisan kinsa ang iyang pagkapare, muangkon ka nga, waka malaman ni City Kristo. 24 may balita. Salamat kayo. Di basa na yun. Basa. City 20. Hebreo City 24. Pero daang may balita na. Ako matahon mo igsoon, diri sa sulat sa Hebro. Biblikal niya? Dili ako. City. Pamati lang mo. Lima ka mo mga Katoliko, mabato ka puno. Sige, kayo mo na, may bubuot. Diri sa Hebro City 24. 24 na. City 24. Nakaingon. Apan buhi si Jesus hantod sa kahangturan, Pero nindot na ug niya. ang iyang buhat sa pagkapare, wala itugyan sa lain. Wala itugyan sa lain. Anong hingguwa man ni siya?
Di ba? Ang akong pangutana, pare baka sa Antikristo. Sa teksto na mo, City 24. City 24. Atong basahog balik ha. Oh, atong basahog balik ko no be. Oh. Apan si Jesus buhi hangtod sa kangturan ug ang iyang pagkapari magpadayon. Mao may gibutang diri ang iyang pagkapari di maputol. Ang iyang dili itog yang lain ato katudto sakyan. Dili nga itog yan sa laing pundok na tinukod og tao. Sama ninyo, mabitan ng pastor na moron. Kaya niya gitugyan sa laing pundok. Pero ang pagkapari niya magpadayon. Atong basahon ang Ikot sa likod. pinadayag 1:16. Sakto kaya yung version. Mabitan din na sila pastor na sila. Kaya sila matugyaning apil. Ang natugyanan, ang katong mga apostoles. Katurag yung Atong ito. basahon na to ha. Nagtuo sila, magkapapuro sila. Matakilit pa din sa mouth noon. Na, ito basahon ha. Niya, gihimo kita nga usa ka gingarian sa mga pare. Pinadayag 1:6. Di man ni si Kristo. Mga apostoles naman eh. Walang sakto kay na haong kay na niya. Kaya wa siya maapil og tugyan. Walang pastor Willie. Dili. Father Willie. O dili na wa puti wa sa to. Oh, bitaw ko mosapaw nimo, no? Gihimo kita niya, dato pa plural kita. Wa mingog ako ra, no? Gihimo kita niya nga usa ka gingharian sa mga pare. Uy daghan din eh. Gingharian man. Wa mingon diri gingharian sa mga pastor. Aron mag-alagad sa iyang Dios ug amahan. Iyan ni Jesucristo ang dumog ug gahom nga walay katapusan. Mo na nga hangtod karon, dun natay pare, delikado ni ila kay way pare. Ang pagkapari ni Kristo magpadayon hangtod sa kangturan. Mo nang kita karon, dun nagyapoy pare. Sila questionable ni. Nang ordinar pare katong sa Mediros. Okay, lain na po. Ang akong gikutan, Biblia sa Katoliko, Kana Biblia. Firmado ni Julio Cardinal Rosales, Archobispo Sugbo, Hunyo 26, 1981. O Monsignor Cesar Escosiba. Alcosiba. Ano, basa lagi? Pwede baka mubasa sa akong gibasa nga magkapamatuod ka nga wa ko mamakas sa Minor, gibasa. di ba mo basa? 24. Wa ko moingon nimo nga namakaka. Kabantay mo nga wa ko moingon namakaka. Isakyan gani nako. Ang buhi sa Jesucristo hangtod sa kanturan o ang iyang buhat sa pagkapari wa itugyan sa lain. Meaning, wa niya gitugyan sa laing tinuhuan. High priest pa, high priest. Muna nga, bago pa ganyan akong gibasa nga. Anya na. Okay, nagtupag pa man ka. Ako basahan pa dyan ha? Nag-orina pa dyan sila pare. Okay. Lakaw. Kay usa ra ka teksto, daghan na kay sila konklusyon. Okay. Acts of the Apostles chapter 14 verse 22. Aminaw ha? And when they had ordained to them priests in every church, nag-ordin naman naging pangaparing eh, and had prayed with fasting, they commended them to the Lord in whom they believed. Acts of the Apostles chapter 14 verse 22. Nangordin na sila pangaparing. Okay. So, sa pangalan na. Ato sa basahon ng tinuod pa to. Unya pastor. Si Koba, Willie sa unya ka. 22. Gibasa dyan no? Nanatawang ko Duwa nila. rin inspiration na. Ito magama ko istorya, Katoliko rin. 1592 ah. Sa ako lang ina mga ito ano. Parang pagsabot na sa'yo. 22, Petro. Hindi, pasabot pa man ako. 23 na sa Pasabot pa, lagay ko ganyan na pasabot. 23 na, 23. Tagal mo yung panahon, ang buhat, Asana? Ansyano. Ansyano? kaya kinikaroon, Ay, ga-vlogger mo gabasa na yung pare, ansyano? O niya, pag-vlogger niya, mag-exorcist, pagkilawad ano yung yawa o katong giyawaan, 15 ito. nabuhat mas pare ng pag-exorcist. Diba? Buhat mas pare. Kay magbasa kong Biblia. Nagayon dire sa Hebrew 5, versículo 1. Ang tanang panulong pare
gipili o gitudlo gikan sa katawan aron mag-alagad sa Dios. Sa ngalan sa mga tao, maghalad siya mga gasa o mga halad sa mananap nga sulugon tungod sa mga sala. Ang trabaho pare, magpatiriwala sa usa ka makasala ug sa presensya sa Dios. Mao na instruksyon sa Dios. Wa kay mabasa diri nga sugo ang Dios kung pag-exorcise niya. Pastila na. Ako ka niyawa. Sini Ay, kung naano ba kinsa iya? kayo? Kuha dito. Wala di ko mutawag niya. Darwin ka. Liyawa. Tawag na ba din? Way kalainan! Galing ka. Way kalainan! Way kalainan! Silence siya. Ang akong pangutana, wa man magsugo si Kristo nga pag-exorcise diha. Diha? Bildi ka bro? Bildi ka? Bildi ka? Ako na unahan niya ba? Pangutana mga tao. Si Kristo Ginoo di ka Ginoo. Magsigbahagit pa. Ayaw. Kaya nagtupag kay Wawa. Kay wa itugyan nimo ang pagpapare ni Kristo. Wala man itugyan nimo. Hindi, kung si Kristo gaabo bugyawa ayaw pagpangabog. Kaya ang tao sa pare, magpakaliwala sa makatutala o sa presensya sa Diyos. Kaya no. Okay, salamat. Pinangga, suon. Mandod pa niya nga, anong naghilingin magagyawa si Kristo naman na. Atong pamation ang gisulti ni Kristo sa balaang kasulatan mismo. Okay. Sa Marcos 16, 13. Ningon din yung mga isunan. At lang basaho na? Size 3 size 3 Size 13. Sa Marcos, size 13. Okay, asa lang mo? Okay. Sa, tinuod ba dyan nga? Size 3 Oh, sa size 13, ningon din ni. Busa, nang lakaw sila o nagwali, nga ang mga tao kinahanglan magginulsong sila mga sala. Ilang gihinginlan ng daghang mga yawa. O ginaplasan nilag lana o giayo ang daghang masakito. Lalo kayo, Wasilayla nga, ako nang gaaglana para maglupad dali sila. Ipikasin rin na. Wala mga isunan ko na, so kining atong isunan na pinangga si Pastor Willie kaya kung ano maghinginig yawa, pinikado na kung kauban na ba dyan sila. Ang simbahan na gitukod sa tong Ginoong Jesucristo, naghingilin dyan o mga yawa. O matod pa si Evangelyo atong ngaging adlaw, giingon Mahiling mo. ang Ginoo, giakyos ang Ginoo ng imong gahong gikan sa ni Beelzebul. O bingon ang atong Ginoo, kay ba mo nga pinaagi sa paghingilin sa mga yawa, timaan kini nga naghari na ang Ginoo diha kaninyo. So therefore, kining paghingilin nato sa yawa base sa mga pulong ni Kristo, timaan kini nga naghari na ang Dios diha sa atoa. Kaya karon kay wa man sila maghingilin. Basta gipangyawaan. Dahil ang naghari ani. Amen. Basta gipangyawaan. Basta gipangyawaan re. Dibasa na ko sa Biblia na ang pagkapare ni Kristo, akong giunhan gani. Ayaw gamita si Kristo, kaya ba itugyan niya pagkapare nimo. Ang iyang gisulti, na ang yawa mi patuo sa mga apostoles, dili mga pare, wa kay mabasa ang Biblia pare ang mga apostoles. Ephesians 4:11, nagbilin siya gasa. Apostoles, prophet, evangelist, pastor. 5 ka opisina ang ibili ni Kristo, huwag siya magbili ng pare sa Biblia. Huwag kayo mabasa. Kaya sa kanilang panahon, ang mga pare nga gipili sa Diyos, gikurap ang halaran sa Diyos, giputol sa Diyos, o karon si Kristo makatubag sa tanan ng pangutana. Gipugto ang pare kay gikan ni Libe hangtod ni Kristo, mga matay ang pare, giputol, nagbutang sa ng pare, nagili na mamatay si Kristo. Na mga matay mga yapo ng mga pareha. Diba? Mauning nga, mamatay. Ang akong pangutana, nagbasa na kong versikulo, Hebrew 7:24. Wala yan.
Ano yung pasabot? Basa na ko nga wala itugyan. Nagtos mga parwa ay mabasa. Nagitugyan, di ba? Mao karon ang akong pangutana. Ayaw gamita ang mga apostoles, hindi na sila mga pare apostoles, hindi na mabasa. Ayaw ka na ang pagkaon nga wa dili pa mo. Okay, salamat kayo. Matod pa ni Pastor, nalita pa dulo ng pare, nagtura nila, no? Paminawon si Kristo. Okay? Si Kristo dyan itong paminawon. Biblical man dyan ka, no? Sa Lucas 17, ay, gusto ba ito? Ay, sibat. Nakita, paminaw sa. Nakita sila ni Jesus ug ingnan, lakaw ug pahiling kamo sa mga pare. Kinsa man itong tuhuan, si Pastor Willie, si Kristo. Si Kristo! Wala, bagong tugon man eh. Luya naman nga siya eh. Bagong tugon man eh. Sa Lucas 17:14, ingon na si Kristo, pahiling kamo sa pare. Yan, si Pastor Willie, ingon, ayaw mong adtog pare. Wala nga. Tinaw pa rin kahayag sa utong tutok mga pinalunan. Atong pagpakan ng Ginoo. Si Pastor Sali na lang. Lasa. Pastor Sali. Lasa lang. Sige. Kaluoy siya. Basa man nga si Kristo resulti pahiling pare. Katong iyang giayo kaya mga pare, bright manguna sa una. Hindi na ba yan, mga kapulito. Okay. Ang katuyuan ni Kristo, kahiling dito, aron mudugang ang pagsaksi sa iyang pagkaginoo. Maunay tuyo kaya. Di ba? Pero ang pare, maoy nagpatay niya. Okay, bakit nagsugo mo nito? Si Kaipas dito? Romano! Hindi mo naman ako. Witness! Ang ako. Siniluya ko ka. Okay. Ang akong pangutana, nabasa na ko na wala itugyan ni Kristo sa lain ang iyang pagkapalit. Nakaroon kinsa may nag-ordina nimo sa iyong pagkapali na ang imong leader wa man ang ordina ni Kristo. Kaya giabulis na ang mga pare kay mga matay o dili makaalagad sa hingpit ngadto sa taong makasasala. Mao gyud ay pagtulugan diha. Gibukto niya ang pagkapare tungod kay gikurap matod pa sa Mikias 3:11. Mikias 3:11. Nay, coach. Sibalik na sa mga pangulong pare Ay, coach. ang mga hukom o ang mga misa mga wali dawakan sila tungod. Disorder. Disorder. Wali na. Tinahaw man kayo ang Pangutana, oy, pagwali. Tinahaw man kayo ang Biblia nga wala itugyan ni Kristo. Pangutana ba? Kung nakaroon ako pangutana, ipugos ba dahil mo ang imong kaugalingon kapag sulod sa usa ka butang nga di ka mahiluna. Magpa-ordinar oh. Okay. Ato nang gitubag din na nga wag itugyan sa laing tinungan. Pero gitugyan sa mga apostoles ug sumusunod sa mga apostoles. Tito 1:5 atong basahon ha. To Titus, my beloved son, according to the common faith. Asa ka subad? Paminaw. Ha? I left in Crete that you should set in order the things that are wanting and should ordain priests in every city. Si San Pablo na yung nagsundan ni. Nag-ordinar. Ordain priests in Sa matag, every lugo, siyudad. city. Yan karon nang ba sila pare diri sa Tagbilaran City? Wala. Walang sakto yun ayang tikso. Gawa gitugyan ngadto sa lain. Pero gitugyan Tabanta, Tito 1:5. Paminaw lagi. Paminaw. Naibabasa, dali basa. Basa.
Oh, basa rin, basa. Kiriw. Hindi mo na kasi. So, sa in English, na 14 priests ha, in every city. 1-5. Ansiano, agad. Primador ba di pare nga akong bagilya ha? Gibilin ko ikaw sa krita aron imong at imanon ang mga utang right wala. name, ano yung Peter yung sinabulog? Pamahuman kung aron magtudlo kag mga pangulo sa iglesia. Sa matadlungsod. Pangulo. Basta may napangalan. Leader. Si leader. Ilong dumi ang akong mga Pwede ka may kaya sa akin. pangulo sa simbahan. Okay. So muna, sa in English na to, mali mo ito lipat-lipat. Ito manggibasa dyan. Paman dito ordain pastor. Okay, lipat-lipat pa. Ansiano. English man eh. Leaders. Ato magbasa. Dili sa English, Lipat ni. Oh. Buhol Dili rin mo si dito. Bahan. Din ang And you should ordain priests in every... Soldier of Christ. Ato man gibasa. Kaya nang ngayon ni sila lipat-lipat, hindi din sila mudawat sa atong gibasa. Kaya amigo ra sila sa ilang gusto. Di ba? Wala nga, kung open sila, ilan yung dawaton kay Biblia man dyan eh. Ato man dyan yung gibasa. Original, una Oh? kinaunang Biblia. Oo. Wala nga, katong yung hingon nga, pare, ang nagpatay, pare sa mga Hudyo. Dili pare ng Kristiyano. Wala nga, ato lang iklaro na. Wala nga, itong mga pinangga nga igsuon, doon na sila yung mga kamaturan, half-truth ra ilay i-present sa tuwa. Kung sama ng half-truth, baka gapon. Walang kinahanglan jud magtuon ta. O, bisan natas karsada, no? Bibo kay ta, no? Kano man uhaw sa kamaturan. Amen? Onya, nasa lang na pangutana kay asa man si Pastor Archie. Salamat Pastor Archie. Antong sa sunod, nindot kayo ang imong kinaiya karon. Oh, Kanang si kuan ba? Si Propeta. Prophet Mascardo. Gusto siya nga kamoy magkaagbat. Kung pwede, Sit gumama to. ka, Sit gumama to. ko glitter niya, gumama ko siya glitter para di mo para formal. Sige. Ano ka sa letter? Prophet. Later. Wala nga, Formal. wala nga, pasuaton yung magugsuwat, no? Kasi sila ganahan maging-diskusyon niya, ako may pasuaton. Ikaw, suwat. Oo, suwat, kaya mo reply ako. Dili kaya mo mga Reply na siya. Oo, reply ako. Reply siya. Oo. Reply siya. Ibigyan ko na sila ng suwat. Ako yung suwat. Ako yung suwat. Hindi Okay, happy suwat. prophet. Oo. Ayaw, siya suwata. Siya ka suwata. Tapulan na po ng prophet yung masugo. Tapuan. Doon na sila yung propeta. Ang gusto niya Okay. istorya. So, makig-dialogue ko nun. Dialogue lang ito, bro. Siya pa yung suwat. Okay ra nimo. Okay ra nimo. Okay, ganun ako Suwat mo glitter. Niya Ikaw lagi suwat una na mo reply siya. Wala nga, Kami mas suwat na. panis pa to sa inyo. Unsa man suwat niya, di ka mo una. Na, paano ito? Reply ba reply? Murag Isog message dito. lang. Chat, no? chat. Wala nga, Pastor. Archie. No, salamat. Nindot kay Karon, butang may ka ba? Di mo singgit kay high emotion, low IQ, low intelligence. Karon, dalay doon kay ka. Oh. Ato pakpakan si Pastor Archie. Oh, kasunod, tingnan lang ka po na. Oh, nagwal kinaunhan, wala to tagda. Ang ibalik lagi. Ano ba na bata mo ipuot? Magpa ayon-ayon lang yung taan eh. Wala kasama si Pastor Willie. Uli na. Okay. Okay. Wala nga, dito kayo ang atong dialogue. O, Pastor, salamat kay Pastor Willie. Kanya hangtod sa sunod nga panahon, Pastor. O niya, lisingan ka na ko? Presi. Anas President. Kaya kong blessing ko. President. Anas Bert Presi. Si Bert Presi, hapit na po na mga Katoliko. Hapit na, magsukot na mag-cross. Sa una, hindi na magsukot o cross. Pero, dinha kamay kay doon na yung cross. No? O manguros na po. Mayroong balita na kay si Pastor Presi Sale, manguros na po. Wala itong pagpakan ng Ginoo. Nag-uol lang po kay mamingaw ni atong dialogue din eh. Kumuha na po sila. No? Wala nga, ayos sa dyan mo pamanik, Pastor Archie. Pastor Willie, ayos sa po mapamanik. Kaya, wala nilami ni atong dialogo. Gamit ka po sila sa Ginoo aron madasig tagtuon. Amen? Amen! Kumuha pa ang mga Baptist, dili ko madasig sa Catholic Faith Defender. Amen. Wala kini mga laing tinuan, ato dyan yung panggaon. Ato dyan, ato itong pakanon.
Librehon to na to. Magakon sa utak. Anto ta sa McDo. Mananaon sa mga sine. Atong ilibre ba kay balik lamig man jud ning atong dialogue dinhi kung naa sila. Mingaw magwa sila. Muna nga ang naghahatag og kulor ini, muna nilon to awayon ato yung pagkaon. Si Pastor Darwin na dire. Ani uli na po, no? Salamat jud kanila atong sangay. Sunod na po kada buwan man eh. Oh. Ato dinay pa ato miagi kay purgatorio man sukron Pare na po. imahen sa larawan o pagkapari na po. So pinaagi sa ilang pagsubak-subak nalig-on ta. Manang pasalamatan nato sila nga mapadayon silang pagkasupakiro kay ini ang puta uban ang gugma, uban ang kalumo, mapaambit sa kamatuoran kadto sa ilaha. Amen. O pinaagi nila nalig-on ta pagsamot o nainteresado sa sa pagtuon sa mga pagtulunan sa simbahan yan titukod sa ato Ginoo. O timan ininyo daghang Katoliko na miya apan sa adlaw himatyo na mamalik. Ayong dilubong. No? Pero why Katolikong himatyon mobalhin og laing tinuoan. Tinuod dili. Pero na may Katoliko nga nagtinga na, born again ko, magbaptize ko, magbaptize wala. Daghang Katoliko ganamiya apan sa adlaw himatyon na mamalik. Pero why Katolikong himatyon mobalhin og laing tinuoan. Amen. Bana nga si Pastor Willie, puro man siyang allergy kayo sa exorcism. Kaya ano ko nung nag-exorcism tanga si Kristo naman. Iwan sa kabantay nga siya basag Biblia, wala gina mo basa-basa lago sa kateksto, dili tibuok, dili konteksto. Wala nga INC, incomplete. Yang kini ato kompleto man jud eh. Magtuon tag Biblia na historical context ang kada letter ni St. Paul. Ang pagtuon na to sa Exodus na historical context. Ang ina basa-basa na jud. Walang maluoy jud ko, kadungog ko nila musamot kung kaluoy di jud ko masuko. Managabantay mo, ini katubang na ko sa mga pastor, musamot akong kaluoy. Dili ang ako maoy, no kung dili kaluoy jud. Yan naman, kay kuwang sila historical context. Maayo sila sa text. Pero why historical context? Mo nang out of context. Mo nang gitawag na sa theology of proof texting. Proof texting. Mukuha na ko sa kateksto, walay historical context. Kuwang man na. Bias man na. Gitawag na siya theological bias. Kung niya, ang atong pagsabot, layo kayo. Mo nang ilang simbahan karon nagkagubot. O sa baptist, naghaking baptist. Puro baptist. Pero nagkasumpaki gapon, born again. The same nga born again. Pero why unity sa doktrina? Usa lang ang unity nila. Pagsupak-supak sa simbahang Katoliko. Wa na ilain. Amen? Katoliko ko na sila. Wala na itong papakan na natugino ko karong review na wa makapugong ang atong ulan. Kaya nahadlok sa inyong mga payong. Kanya karon, hanay mong tana? Ha? Sige, last na lang kay manihapon na ta kay basi mga buang tani. Ay, Pastor, Brad, dali Brad. Usap, Brad. Masay pangalan mo, Brad. May ngabigan kong tanan, ako na si Brad Hussein. Ako, taga Leila ko. Nanangon ko sa Dawis na Puyo. Ang akong tinuang Katoliko, pero mangutana ko sa pagalingon, pagalingon ba nga, di ako na dunggan nga, di lang po nangyininsul ako, kay lain po kayo nangyininsul po na to. Pero di ako na dunggan nga, nagwali ito na ni, pero walang ko kanyang labay, ramong po ko, Anidis na ito. So, di ay, punta na sa, ang Santos, puno sa San Agustin sa Panglaw, dili, punong katabang. Kamo, kung sabi tubag dito na, ang pangutana na ako'y mansir, kana ding kapistahan sa Panglaw, kana ipagkaon sa mga tao, dili na makatabang. Ha? Ito ka. Okay. Muna igingon nila nga, gusto lang pagkano na to. Upin ko ng San Agustin Panglaw. Mo pa na yung usagang ako mismo ko pagbanan. Nako'y baruganan sa pagkagalingon. Puluis ko Katoliko. Amen. Ay, ano pang ilabot, tuglain kay kami di may mga ilabot. Mura po na ikuha.
Kay ako nagpasalamat ko mas Katoliko nga ningani bisan pagkinsa relihiyon mo nga no pili ko mo maglain kayo. Usay na andal ko mo ri ako. Di ba? Amen. Gabay pa ko gibunyagan ako kanan 3 months ingon ko ako ginikanan sa pulipa. Ato din. Wala ya ako ayaw lang kung ilabot kay. Ato din. Di kami mangilabot bis unsa. Mo na nga ako sige kung libot-libot ning taglaran di lang ko mo kung karon kay nakatapok man tayo ni mga eksoon pero ayaw mo kasuko. Pero ako ahaw lang ni wawas na kung gibatin ako kay. Grabe na pud mangbuwali sila sa kasa. Pero mawali mi dami mga santos na. Mura po niyawa. Ang ako lang gipangayo sa Simala sa Cebu. Ug mamamiri mura na ako Senyor Santo Niño, muna yung iparugan. Pero karon kayo nagtapok pa tayo. Muna nga, ginahan ko. Pero sila magwali sila na. Pero nagkamay naman, karon kayo nagtapok pa ta. So, ako lang ipanayag kung akong gibati ko karon. Pero hilok ko na sakot. Kung istoryahan ko nito. Dili lang, hilapta ng akong Ato ni. Katolik, dipendero, Katoliko. Nga relihiyon. Salamat kayong tanan. Okay, thank you. God bless and more and more. Ato ni. Salamat kayo. Brad, nindot ko pong maghilabot sila kaya ito na po yung tubagon. O niya, sakto to imo. No, daghan, diyan ko'y pastor dito sa plaza. Dito supak-supak sa fiesta. Sayop ng fiesta. Yausar ako pangutan na. Kaya sayop na ng fiesta, pastor. Sa tibok ni mo kinabuhi, waba ka mamista. Wa jud mo tubag ni Likoy. Dilitsok lakaw. Walang sige ngo ayaw mo pamista, pero kusog di mamista. No? Walang sa Santiago 5 17 ang pag-ampo, 16 ang pag-ampo sa tao nga balaan o matarong dakog kahimuan. So mana nga patron nato sa Panglao si San Agustin, muna mo yung San Agustin, igampo mo kami. Basta ito tubag? Huwamingon, nag-ampo minimo. Masayog, sana. San Vicente Ferrer, sa tubag ninyo? Igampo mo kami. San Juan, Evangelista. Watamingon, nag-ampo minimo. Nagpaampo tanila. Diba? Kumuduol sila sa ilang pastor, iampo me. Diba? Kung ang ilang pastor makaampo, yung mga santos noon, dili. Ang lamura na. Wala nga, very biblical o practical ang atong mga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Amen? Atong pagpaka ng atong Ginoo. Okay. Nagkaroon ka ito nagdag mga sacramentals, mag-bless ko. Ano na mo sa inyong nahimutangan, ha? Okay? So, sa to si... Ako, bless yung mga sacramentals, kinay nagdag mga sacramentals. Guys. Ablihin lang yung tubig. Tubig lang ablihin. Ya, katong doon ay mga asin, kamo na ibutang sa inyong tubig o asin. Okay, mag-bless ko ha, mga sacramentals ninyo. Okay, manihapon na ta. Okay na, ang Biblia sunod na lang to. Nang may hatag din yung Biblia. So, isa may magkakuha itong Biblia, kaya itong ipahatag question and answer lang. Saan to? Kakuha. No? So, doon na may nga Bible nga po kabuo. Ang corner, i-open ninyo ang tubig. Ayun ang oil. So, di na ako butangag holy water, ang prayer sa simbahan ay makabless na. Abrihin ang tubig. Okay, mag-bless ta ha. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The blessing of soul, with the may soul, new creature, soul, and spiritual evil, with the living God, with the true God, and the holy God, with the God who ordered you through the seers, the prophets, to be cast into water, to cure its unfruitfulness, without purified soul, for the health of the believers, giving soundness of body and soul to all who use you, without ever pleasure sprinkled, even counsel on wickedness, and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead, and the world before. The mighty lasting God, humbly we implore your boundless mercy, that you would dine your goodness, to bless and sanctify this creature of salt, which you have given to the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and the soul from evil spirit. Through Christ the Lord. Amen.
the blessing of water. You reach your water, I purge your evil, in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water-free to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth, and exalt him together with his holy angels, with the power of the self-same Jesus Christ, the Lord, who shall come to judge the living and the dead in the world before. O God, for man's salvation, those dispense wondrous mysteries with the efficacious sign of water. Hearken to prayer, pouring forth your benediction upon this element, as you consecrate with manifold purifications. Let the Scripture serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever sprinkles the homes of the faithful, but cleanse and delivered from harm. With such songs is joy, spirit of goodness, and alert ability, freed from painful and many snares, the strengthening of this water, everything opposed to the safety and repose of them that will remain be banished, so that they may possess the well-being this sick, in calling upon your holy name, and be protected from all peril, through Christ the Lord. May the salt and water be mixed together, the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ang inyong gawing tubig, butangin og salt. Adi, ako rin ko gano'n. Huwag mo yung salt, pamayin yung salt. Bilward The Lord be with you. Let us pray. Author, invincible strength, and King of incurable power, ever glorious with triumphant wine, who sing the force of the adversary, who overcome the presence of the very enemy, who valiantly put them down, hostile influences, frustrate and curse some will beseech you, Lord. Consider kindly this feature of salt and water. Make it honored and sanctifying it with the Jewish sweetness forever it is sprinkled in your name. May devilish infection cease, venomous terror be driving afar. But let the presence of the Holy Spirit favor with us as we throw your mercy to Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you. In the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Kini, The blessing of God. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's future oil, the cast out the demon from you, by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea, and all that they contain. Let the Osiris power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations, be dispelled, driving afar from this future oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, the Son and Lord, the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead who will pay for. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service to acknowledge with please and regard favorably and to bless and hallow this future oil, which by your power has been ordained from the juice of olive oil for the anointing of the sick, so that they may be made well. They may give thanks to you, the living true God. Grant we pray that this will use this oil, which are blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all walls of the enemy, and let it be a means of averting any kind of necessity from man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, Jesus, so that he may never again suffer the sting, winds, and serpent, through Christ the Lord. Amen. Sunod, general blessing. Say, kung ano may incense, candles, Benedictine cross, Benedictine needles, rosaries, handbook, Bible. Nami hatag Bible sa bakatubag ron, ha? Ito na yung bless na ng Bible. O handbook, scapulars, Bible. Tanang mga sacramentals na sa inyong ipangsuot at i-bless. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ, the Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now in your mercy, we pray a very special and powerful blessing on all the sacramentals, that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Now in the truth of blessing you bestow, may it be a very potent, terrible weapon against the attacks of evil one legions. May these sacramentals mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted, your peace and people. And to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, maintain the diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ, your Son, be glorified forever. This we humbly ask, in the name of Jesus Christ, your Son, our Lord. Amen. So, tanang sacramentals ninyo, ang nakabalasa na ang prayer sa simbahan. Kung mato mo sa Roma, dili na mo tagsa-tagsa siya o butang holy water. Ang nakabless na is the prayer of the church. Ang tubig, holy and exercise water na. Ang oil, holy and exercise oil. Daghang mga gipangharas karon, mga eskwelahan, makatabang kay na. Kanya katong prayer sa simbahan, kung wa mo'y handbook,
na ang i-post na po sa punto per punto staff in case of emergency doon na i-harass inyong family member, pwede niyo i-pray. Okay? Ako ning itudlo ninyo kay dili lang si Father Darwin makahingilig yawa. Kitang tanan na binunyagan. Nalipay mo? Why appeal si Pastor Willie? O nalipay sa ko si Pastor Archie, nakakita ko sa iyang kuwan, naghiling-hiling na, no? Si Pastor Archie. Nakakita ko to, naghiling-hiling na Pastor Archie, no? O nga, nindot kayo, ilan ang gamiton ng mga sacramentals. Makatambang ni, kay doon ay mga pastor na naayo sa sacramental sa simbahan. Di parang nga pastor naayo sa sacramental sa simbahan. Atong bakpakan ang Ginoo. Ang giitang mangkukulam, bagiitang mambabaran, itira sa mga pastor, o diato sa tong office, completely healed because of the sacramentals. Makabuang ang tinago nga kamantuuran sa atong simbahan. 1 Timoteo 3:16. O sang isulti ni San Pablo, dili malimot unsa kadako ang tinago sa atong tinuhuan. Grabe, no? O na nga pabilin mo sa simbang Katoliko na naa dinhi ang tinago ng mga kamaturan sa simbahan. Ya sobrang bugtago hasta tawa mahibaw. O karon kamong nanambong karon nga nahibaw na mo sa tinago nga kamaturan o kinaagman sa atong Ginoong Hesukristo. Nalipay mo wala. Atong pagpapan ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. O nya ato ning tapuson sa usa ka bubok nga pag-ampo kay mga on ta, no? Delikado dito mga on. No? Kaya pitok-pitok na niya itong mata. O niya, mag-meeting sa ni karon kay ang atong mga national officers sa Catholic Faith Defenders National, mabisita na to karong November. So atong misa atong presidente karon, Brother Kenneth Abuyabor, Brother Kaloy, kay mag-meeting ta para sa pag-visit sa atong mga national officers dinhi sa Diocese of Tagbilaran. So ato ning mura nag-atang na to sa kalsada, no? So sunod siguro ato na ta dito para kita kadisturbo sa kalsada, no? Dito ta dito kay balik ta dito kay masunta dito. Dili kay maikog tas ng lamay, no? Basig first tas ng lamay ba? Okay? So, ato ding tapuson sa kapagampo. Oh, di pa na yung Bible eh. Elisa. Pamutan na. Takutob guys. Unang makatubag ha, may makadawat kaning Biblia. Bless na ni Daan. Din ibaligya ha. No, pasalamat ta ni Architect Socrates Pukanan nga nag-sponsor na itong Biblia sa mga Bible seminars na to. Kinsa may nagtungkol sa Sibang Katoliko? Ang unang doon. O, dara. No? Karang sunod. So, okay. Ano mo sintihin ako? Gaan naman ako. Sunod pamunta na. Ayan na si Ite. Hinuod ba? Kung sa mga tekstoha gigamit ni Pastor Willie ganina. Nga, wa itugyan sa lain ang pagkapari ni Kristo. Wala labot. Sulot. Wala labot ang mga walang angan lang sa angan lang nila teksto. Angan sa libro. Ha? Saan? Dili. Dito. Dara, Hebro, Hanon. Naminaw dyan. Karon, unsa man tong evangelist na akong gikutlo nga ningon si Kristo adto ka mong pari. Unsa man to? Isa man tong evangelist? Dili, wrong. See? Dili saan? Dili po. San Lucas. Nagkaroon. Unsa may right term nga atong gihatag sa mga sagradong larawan. Unsa may terminolohiya nga atong gigamit ana? Veneration. Nakadawat ka. Dala. Sunod, pangutana. Kinsa man tong niatubang ni Pastor Darwin nga kanhi Protestante. Kaya. Masilo. Ha? Ito pangalan. Silo. Nakaroon. Sunod pangutana sa pangutana na to. Nakaroon. Unsa mang misteryo haron? Kalipay. Ha? Unsa man ang adlaw? O kalipay. Dala. Unsa may unang misteryos kalipay? Sure na.
Anunciation. Ako na mo doon doon may magkadawa. Ikadawa. Ha? Visitation. Mana ka? Oh, tawag na mo. Dara visitation. Duha na lang ka Biblia ang nambilin, no? Sunod pa ko na kinsa may maumani ang namisa sa altar sa basilika, kinsa may gilubong dito. Ang una madol. Oh. So, bukog ni San naminaw siguro. Nindot tayo mag-quiz. O niya, ang premium ninyo. Basta na lang yun. No? Nagaroon. Kinsama, kanus aman ang tukod ang simbang katoliko. Ha? Doon. Okay. So, naminaw nyo muna. Nawa, dyan magkawang atong pasinguan karon. No? Atong papakan na atong Ginoo. Hanggang sa muli. So, karon closing prayer ta. Sana samahan. Sana kung sa Espiritu Santo. Amen. Amo lang itong amahan, naging kay salamat. Ngayon ka, duha kong tulo, magkatigom sa akong ngalan. Ana ako, uban kaninyo. So, klaro kay Ginoo nga kami nagka-iusa karon. O salamat usab kami sa mga pinangga kaayo nga mga pastor nga ibisita o nakikayalogo ka namo nga pinangga namo kay sila o panalipdi lang pamilya Ginoo na pinaagi nining dialogo namo kada matag karon og unya o lugdang gayod ang imong kamatuoran nga gibilin sa imong tinuod nga simbahan o kaming mga Catholic Faith Defender Ginoo puna kami sa imong kaluoy nga way sukod aron sa ingon ni ana ang pagpadayag namo sa gugma puno sa kaluoy puno sa kaaghok o puno sa pagdangop o kaaghok nga tinuod nga hiyas gikan sa imuha nga pinaagi nini Ginoo. Salamat kami sa mga grasyang imong gihatag kanamo kay libo-libo na karon ang ibalik sa imong simbahan. Ug matud pa nimo do na ako'y mga karnero nga gawas nining turil, buot ako nga kuhaon ko sila aron mahiusa sila sa katuril o buso sa kamagbalantay. Na pinaagi sa mga Catholic Faith Defender Ginoo na himo ang imong danggo nga tinuod, na nahimo silang instrumento ning bagong panahon karon, ining bagong henerasyon karon. Nga among giwali dili lang sulod sa simbahan ang gawas may dili sa merkado o nakita manimo ang imong pinangga nga katawhan nga imong giulaan sa bililyo nimong dugo kami nagkatapo karon aron sa papadayag kini sa kauhaw namo dili sa pan, dili sa pagkaon kundi sa kamatuoran. O kini mo imong tawag kanamo para namong tanan. Amen. Matud mo ang akong karnero na mati kanako. So kining ni adin ni karon imong mga karnero kay sila na mati man karong gabi una. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagkaygo namo ang imong ngalan, mabut kinamo ang imong gingharian. Matuman imong pagboto ni sayuta mayon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, o bulan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa napog sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa napog sa Espiritu Santo. Dungan kita sa paghimaya sa Diyos. Himaya samahan sa napog sa Espiritu Santo. Sa siyugan, kami sa gyapon, sa mga katuigan, kami katapusan namin. Ang Ginoo na kanimo. Manawasag kanimo. Ang Diyos sumagaw sa tanan manlangin kaninyo, mamahan ng anak kong Espiritu Santo. Dalay ko ng Diyos. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman.